Welcome to our channel! Today, maghimuta og excavator nga costume ni Manny. Tuod, kuan, Halloween na din niya sa ila. Pero, kuan, mag-join man mi og mga costume sa kanang event dito sa Pikas nga town. So, don't forget to wear your costumes man daw. So, gusto na ako nga something memorable pod for us as family. So, maghimo ko og excavator karon DIY. Nga costume ni Manny unya unta nga ma-achieve nato. So, come on, join me. So, nata diri yung mga boxes. Ibalagyan ko sa inyo, ganahan ko og recycling. So, mo to nga akong gipang tago, gisuk-suk jud ako maayo kay pag makita ni paring Dave. Sunugon da yun. Sok-sok na to. So, ako na magipang sok-sok. Feeling na ko, mamao na siya. Kung ang problema na to ko, wala tayo stapler. Pero it's okay. Unya, ako ninggi. Dali daw dong. Manny, come in daw. Come on. Dali, apil niya sa tong vlog nga. Kuanan ka nang. Dali na ta. Be, atong sok dun, be. 1, 2, 3. O, sok dun na to. Na, dako jud siya. Na, isa din niya. 78 diapers. Kato 132. So, atong testingan. Ready? 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pak! Perfect! Kana na lang ato dong kay perfect dong. Sunod! Mag-imagine ko kung unsay pwede mo aning kuan. Ito, siguro ako ba nung something yung gani. Pero di na lang kay lisod man o kanang ato pa ni siyang ikat kay magsayaw-sayaw man si Manny. Tanawon kini kay kuan something 7-8 kung anak kada ko ang kuan. Ouch todo imagine na to budong ha, imagine na to nga ani kada ko ang kuan be anak kada ko ang ligid be tanawon daw na to. Kudang testingan tanto. Ouch! Perfect! Ang gusto ka, ani? O, dari, pambutang na ni dinhitanan. Dari ra ka na, oh. Ready? 1, 2, 3. Feeling na ako, nindot siya kay dako. Pero, lisod siya hulmahan. Manny, why are you so busy? Myty, look at her. Wow, hi mama. Unsa naman mo din ha? Mama. Ba. Silly chunky. Manny. Mama, look at us. Manny. Manny. Paper plate. Manny, look. Kung imagine be. Mama. Piling na ako dako ra. Mama, help Oy. us. Ah. Mama, help us. Manny. Manny, look. Up here. Look. Mama, help us. Manny. Mama, help us. Manny. Okay lang yun siya. Ginahan ko. He's gonna break. Jailbreak. Ito na ang hain ha.
Unsa man ni namo sa freezer man siguro ni, man sa freezer. Niya akong gibutang diri ang kining mga gunting, kining sa pani, cutter, butang na ako dito kay para sure gid nga safety kay kabalo na kanya atong isa nga kung unsay makitaan sa kamot o puy ko anon ilabtan. Pak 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 pak. Woo! Woo! So excited sa ligid. Do. Nag-unsa man ka do. Unsay imong gitunog-tunoban? Pak! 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 Woo! Pang! Ako nang gilabay, gigikilapay, pak! Pak! Sa may sunod na to. Styro malingin para sa ligid nya kinigihapon para gyapon sa ligid guys. Butang na ako dinhi kay kung styro lang kuyang siya ba dali ra basin bali ra so ako ni siyang ibutang dinhi sabi magunahuna sa ko kung ako bang dublihan kay kung akong dublihan mas muna na siya kuan. Muna siya ganing Oreo. Humanan niya akong scotch tape. Psh! Dili bagi din siya scotch tape na tinong niya scotch tape. Pero masking tape. His box? Yeah, he'd be inside the box. I thought lang this is like too big for him. He'll do like this, so at least this is just perfect. But lang, I need like big stapler lang. Do you have like? I saw it in the garage. We have a hand stapler. No, not the hand. We don't have. No, I don't have a hand stapler like that. No, no. What are you talking about? No, there's no big stapler like that. Really? I saw You it. didn't see that? No. I don't have a big. All I have is a hand stapler. What are you trying to say? You have a hand stapler? Yeah, but it just puts the prongs in like that, and it would. Cannot be for this. Because they'll come out. It's okay, They don't close like that. I'll just. And I'm planning lang to put something here, so this will like I'll make my own screw. I'm gonna screw this. You're pushing. You already tore it up. Look at that lid. Ana atong mga likid. So, styrofoam ang sulod, tapos cardboard. Nya akong gi-scotch tapean. Nya ana na siya. Pero ako sa ni siya nga kuan kanang iglue. Mura gid siya og kuan. Asya depth. Dili siya mura ra og kanang kuan ba drenowing. 3D gid siya. Pak. Pwede na ni nato makuha kay kuan naman. Natulog naman si Manny.
na ang atong mga ligid. Feeling na ko din, hindi siya matanggal. Ilhan na rin matanggal. Mawa ang likid. Bitaw, unya karon ato na dayon nga pintalan og itom ang likid. Unya, ako lang ipanghinaot na dili unta ni matanggal labi na og magkanang mag-ulan. Are you ready? Tangan ako datulan kay linaw na. Second day na ni nato karon. Guy, gikuha na ang atong ligid. Second day, night. Og pudayo na ta. Kay gabi kadlaw na ko na human. Nya, kay katulog ko naman kay ko ganina. Mo to nga nagpadayon ko og tulog pagkahapon. Gabi namin nakamata ni Manny. Feeling na ko kay walay lain nga cartoon nga pariha ka bagtik kani ani. Ang uban ko ang feeling na ko huyang. So murag kini jud atong gamiton para sa iyang crane. Feeling na ako, taas ra kay to ganina. So akong giputlan, butangan ako glain. Tapos kinipod, yang kuan, kamot din ni na po, glain na pod nga kanang kamot sa kuan. So ako na ning kuan ibutang siguro. Iana na siya diri ana. Tapos ana. Tapos ana. So excited! Butang na nato diri, na-attach na nato. So excited, Jod. As in. So ako na lang ibutang diri ni Ana. O, diba? Pero kinahanglan pa gid ako nga ibutang ang kining kuan ang ligid. Almost done na ang atong excavator. Almost done. Ibutang na ang ligid, pero ang ligid need niya siya nga alisdan ang kanang washer kay hindi siya stable. Pero niya siya ang iyang body and iyang so ato na siyang pintalan. Actually, alas 4 na sa kadlawon. Pero, kinahanglan man ako tapuson kay kung dili. Si Manny, iya Manny ko anong ugma. So, dapat almost human na dyan ni karon kay para makita na kung unsay kinahanglan ugma kay sabado naman sa gamiton. Wala dyan unsa we. Actually, mga durami sa kuan park. Sabado na karon, unya na ang among trick or treat. Unya, gahapon nagpintal ro ni Ana ang kuan. Ang excavator. Ako na lang ning butangan og kuan diri. Kining ligid. Si Manny natulog pa. Nya kinahanglan siya nga medyo kuanan ka ng ligunon ba ang kanang ato ang crane Si Manny natulog pa, si Papa Dave
nagkuha og kanang nagpalit og kuan kahaluan. Excited na ka? Sa imong excavator? Butangan na tong stones ang imong excavator, oh. Stones! Oh, pila ko daw bugat chibis imong hadong. Let's see you later kung amo na ning ma-figure out kung maunsa na ni. Niyan na ang atong excavator! Susuoto ni siya ni Manny. Tarang! Grabe gid makuan ang among effort ani. With all the pintal and ding ani. So naa diri among gibutang ang kining strap para suoto ning ni Manny. Tanaw na to kung pasuot ba jud ni Manny o basin. 30 seconds lang. Okay. So we're going na kay alas 2 na basta magsugod na sila dito. Alas 2 at alas 4. Come on! So ang nahitabuan late na di Amy. Bahala og late basta kay ready. Oh, di ba? Nanguli na ang maban. Jane said lang who gave like candies already that. It's okay. Oh, dali na. Come on. Am I carrying him? What are we doing? Die! Balag late, basta ready! Hi! Sako na lang na siya sa next Saturday. Oh, napot si Manny. Tapos yung excavator. Na late namin. Wala na, day. Hello, na namin din niya. Nasi. Come on, let's take a picture. Picture. Nangita pa may din niya og mga kuan. These are so heavy to carry with the Archie. Wala na gikapoy na among All the kuan. people that dressed up show up late. Excavator. Bitaw. You want me to Bahala carry daw that? kuno og late basta kay ready. Naman niya. That's pretty cool though. Come on. Oy, look at that. Napoy kuan. Na Superman. Say trick or treat. Trick or treat! Trick or treat! Thank you! That's too heavy for me, Tom. Thank you. Thank you. Hello. Trick or treat! Thank you! I love you guys. It's too heavy for him to wear. Oh, what's that? Come on. Come on. Oh, you Uy, I'm losing my rocks. Yeah, it's spoons. Oh, come on. Thank you. Thank you. Say hello. Say hello. Give There you go. No, thank you. You've done a good job on that. Mom, I love it. Mom is the creative. I'm the engineering department. She's the creative. Thank you. Thank you. Thank you so much. Say thank you. No, thank you. He just, there's a lot for him to take in, like. Yes, it is. Thank you so much. Yeah.
gikan sa mong trunk or treat. Na namidiridaghan nga na kuan mga chocolates. Gutom naman mi, unya layo pa man ang restaurant so kini lang mo kauno. Unya, nakatulogon ang among kuan, ang among excavator, nahago gid siya gid. Excavator. Hago gid dala sa iyang excavator. Nanny Tapos, naman to, dali ra kaayo ang ilang trunk and treat. And then, kuan, dagan kami mga compliment. Kay mga effortful daw kuno ang among kuan. So, effort, among costume. Thank you so much. So, maulang to ang among pagpakita sa inyo sa tanan ng mga ganap-ganap mga kasikas. Thank you so much and we will see each other next vlog. Please don't forget to subscribe to our channel. Nya kung kanang hit the notification bell kung para sa sunod na mga vlog. And kung na mo yung request nga pa-vlog na mo sunod, please don't hesitate kay among paningkamutan pag kay mo vlog. Bye-bye! Lang, I'm almost finished eating. Oh my gosh, I saw something! Ta-da! Payday! Lang, because I love you. Maybe I don't even know. Gonna eat it. I don't even know where we're at. Lang, imagine lang how much compliments we got earlier today. I think lang if they have the best costume awards ever, that will be us. Right?